Sinugol na to. Tabi. Agimi kay patimbang. Labang lang ng git ako. Lah, patik sarado pag yun. Maagi ko de. Are ubos lapit ulo. Ha? Sarad ang papa dahil mo. Kagyan ron. Soal magagi ko. Atis. Miyabo na yung kabo. Ito yan. Ito yan ko eh. Ano? Ha? Pila yung shot dani gamay mo kayo. Oh. Huh? Grabe eh. Langgam ko. Kenapa tidak kill dah? Atay kalakil mo kal. Tago. Sinugol na to. Problema na sa ikuan sa ugma day apil sila eh. Bukol siya. Ito na. Nagtubuntag. Mapagid ato ganiha. Nagtubuntag. Ito. Walang kamre ko. Mas kuan hawan wa kay magtuog lang gaman. Nga naman sa sinulog kol Domingo man kol. Dra babawa kira pita suong ba. Asko. So grabe sa nagyanaw eh. Garag-ali. Kabog. Asya ko na pa. Nakuha eh. Kabog yun. Kaya kabog na to. Magabi ko. Di ba gabi? Lupad-lupad ba na? Ay, mata. Mata nagasigan mata na. Oy, bara na duli. Laway mo to. Hungaw.